O katong serious nga mura nakagid na to akbag sakal na ka. So depende sa kuan na pud nang kun makabati na ka. Super fam, it's Mega Super Mega Boy. Welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog is all about sa kuan man, nag-istorya mi about sa uyab sa akong best friend kato si kuan si Joseph si Packers. Sa ang iyang uyab nga bayi, uyab bayi man gina. Iyang uyab nisulti siya nako nga nagsilos ko to ako amigo niya. That is a not so good idea kay nagsilos pa ng laki pang ikasaban si double kill kayo dili kayo makatarunganan sir. So na lang gud ko kung magsilos na imong mga kapira naman yan. Uyab imong uyab yung partner, it means na siya care nimo, na siya pakabana, wala siya gadang hugs iyang kaugalingon sa pag pa-remind nimo sa imong but it's either basi na kay nahimo nga kuan na kay nahimo nga stepping or moves nga nakapa trigger niya para mag-jelly, dibilin siya nimo. Diba? Para magsilos kay kung wala kay gibuhat nga lakang para magsilos siya. Di man ang trigger ang pagsilos, diba? Like for example, kanang imong uyab wala ra tagad nimo, wala ra pagibanaw. It's either asa ka wala siya update ana ba? Murag kuan lang kayo po nang uyab ba murag mabaw ra pud kaayo, diba? So mo to akong gitubag sila yun na nagpag-istorya nga mo na siya. Bali po na akong kinatawa kay yung bayi nakarelate siya dayon sa akong sulti ba. Mutuging na ako siya nga kana kay nagsilos na nagyan siya pakabanan nimo na siya care nimo extra nga care. Ana mo gina, di ba? So kamo pod nga mga bayi dili lang pud anta mo pataas inyo. Padabi kay bayi kamo na lamang pud may ginasabot kamo ra poy na right para magbuhat magsilos. Kami na lamang pero mga sabot ba dili na yun ana girls, dapat ang relasyon vice versa kung siya man tong kuan sa una siya man tong kuan kanang hanang siya man to sa una ang palailuban kayo, so ikaw steady lang ka kung ikaw may dakog nahuna bason siya tong palailuban sa una steady lang ka kay mabutor na ang panahon na nga makaamong gura na siya. Gusto mo saksakin ko nga lang mo ha? As long as wala lang kay mobiyan niya. Kay kanang silos na agi na siya. Natural lang na sa manag-uyab. So good ra kay nako kay mo koy uyab ron. Okay ra kay nako. So, wala ray magsilos sa kurang kagalingon na kong kuan. Tagdon. Tagdon akong kagalingon pakanon pakaligon mo siya. Mas nindot gani mo mo uyab niya magsilos, mas kuan siya mas nindot. Makaamgo na mo once nga na magsilos ninyo sige muna siya gakuan ninyo na silbiga alalay ba nga dili na ka makabuhat og something like that nga matimtal pa ka matimted pa ka sa uban. Once na gani siya mo alalay nimo muna siya silbiga badlong nimo nga basin na ka nabuhat nga sayop muna siya mo ingon nga oops muna siya gapa-remind lang pero katong silos nga over na pod kaayo katong it's either nga bisan asa na lang wala na post lugar so katong serious nga mura nakagid na to akbag sakal na ka. So depende sa kuan na po na nang kung makabati na kayo ana nga silos di na pa siya bayo pero kung magsilos siya kay kay update sala na po na mo. So silos ang update silos dayon mawala na kung permira kang update niya diba? Kung labli mo sa katawo wala mo na mong sacrifice ay mong time, di ba? So wala silos ng metabo, di ba? Okay. So para na ako umkuya po magsilosan, di ba? Parte ako i-share this night kay gabi na jud. Naningog na ang mga tagakuan. So marka siya sa pag don't forget to subscribe and notification para sa vlog na ko. So mag-1K ko, mag-shoutout ko. Bye bye.